Gikumpirmar ni Talisay City Mayor Sam Samgulias nga dunay usa ka positibong kaso sa monkeypox nga natala sa dakbayan. Ang gitakbuyan mitaliwan na. Apan gitataw sa opisyal nga dili monkeypox ang hinungdan sa kamatayon niini. Atong sayran sa report ni Femery Dumabo. Karong hapon lang gikumpirmar ni Talisay City Mayor Sam Samgulias ang usa ka talisaynon nga nagpositibo sa monkeypox. Ang nataptan lalaki nga naa sa iyang early 20s, namatay kini sa yuning semana. Apan giklaro ni Gulias nga ang namatyan sa pasyente dili tungod sa mpox, kundi tungod sa laing balatian. Na-ospital siya sa yuning buwana ug nabantayan nga dunay sintomas sa mpox, sama sa rashes. Hinungdan nga gitest siya ug nagpositibo sa mpox. Gidugang sa mayor nga sa dihang nasuta sa tambalanan nga positibo ang pasyente. Gipaubos gidayon kini sa quarantine. Daling mipaygar og contact tracing ang City Health Office sa mga tawo nga nahimamat sa pasyente. Gipaubos usab sila sa quarantine sud sa 21 ka adlaw. Tanan sila puros asymptomatic. I called DOH to get clearance to make a statement because rumors have been circulating that there was an mpox case in Talisay and the cause of death was mpox. That's why I wanted to seek clearance from DOH to issue a statement that we have an mpox case, but the death of that patient was not because of mpox. That is what I wanted to clarify as to not cause panic to our constituents. Nakigtagbo si Gulyas uban sa mga opisyal sa City Health Office sa kadagkuan sa Department of Health sa Rehiyon 7 sa wala pa siya mupagawa sa opisyal nga pamahayag. Sa tigom, mipasalig ang DOH-7 sa mga talisaynon ug sa publiko nga dili angayang kabalakan ang maong sakit nga mpox kay matambalan kini sama sa mga sakit sa chickenpox o hangga. Awag sa kagamhanan sa publiko nga kung na may mga sintomas sa mpox, sama sa rashes o mga hubag-hubag nga ubanan sa hilanat, sakit sa tutunlan, sakit sa lawas ug likod ug uban pa. Kung na may ingon ani nga sintomas, angayang magpakonsulta dayon sa doktor ug mopahuway sa saktong oras. Muinom og paracetamol o pain reliever og kinahanglang hydrated o magsigog inom og tubig. Mamahimo mo usab matawgan kini mga hotline sa Talisay City DRRMO og Cebu South Medical Center Mpox Triage. Awareness sa mpox na muro siya hangga, na angay lang gid nato i-quarantine ang usa ka tawo for the meantime para di makatakod og lain. Mao gini pinaka-importante para sa nako. Aron malikayan, batasanon ang paghugas ug pagsanitize sa kamot. Likayan ang skin-to-skin contact ilabi na sa pampubliko nga lugar ug ang pagkonsulta dayon sa doktor kung adunay masinati nga mga sintomas. Uban ni Clans Gabutin og Rod Prado, Femery Dumabok. Balitang Bisdak.